Guys, welcome na usab sa atong mga istorya ni sa atong mga sambingay guys. Mga story ni siya with moral lesson o sa lain pa pagkasulti in Bisaya, mga istorya ni siya nga aduna tay makutlo nga mga pagtulunan. So kani atong sambingay karon guys, nindot kayo ang lesson ini. So be sure nga naka-subscribe ka o nga para updated ka sa ato ang mga next nga mga video upload about sambingay. Guys, actually daghan na ta mga sambingay dira. Kung bago pa ka, paki-scroll up lang atong mga sambingay dinhi about kini sa pagkinabuhi nato sa Panginoon, because this channel is about Christian, as about the word of God, about sa pagagamanan sa Ginoo. So kung ikaw usa ka Kristohanon, bagay kayo kini ka channel nimo guys. Okay, so ato ang sambingay karon guys is about God's protection. Daghan pa kay mga tawo nga wala kasabot sa pamaagi sa pagprotektar sa Ginoo kanato. So this story o kini nga sambingay, this parable, maghatag kining dugang pagtulunan sa imuha sa pamaagi sa pagproteksyon sa Ginoo sa atoa. Okay? So para mas masabtan nato, isigutan nato ning sambingay about God's protection. Inaani ang senaryo. Dunay usa ka tawo guys nga hilig gud siya og travel, and usa ni siya ka Kristohanon nga magdaladala siya og Bible, and every time nga asa siya mapunta, asa siya makatulog, dili gud niya mawala ning kandila ug kaning iyang manok. So tulo ka buok ang iyang dala, manok, kandila ug Bible. Kay Kristohanon man siya, so every time nga asa sang dapita dalon, so magbasa siya Bible before siya matulog, and ang kandila is gamiton niya pang iwag kung magbasa siya Bible, and ang manok gamit niya pang alarm kay magampo man pud siya pagkabuntag. So every 4 o'clock mo alarm tong iyang manok kay mutaktalaok man, so mumata siya para sa pagampo. So muna nga dala-dalaon niya ning tulo kay gamit kay ni para niya. Niabot siya sa usa ka village, ug kato nga village walay Pangginoo. Grabe ka mangtas ang mga tawo na mga muyo dito, mga drug addict, mga naa dito nagkalain-lain, mga tulisan, mga kawatan. And kato nga village, ninghangyo siya sa usa sa mga balay atong mga nagpuyo dito nga pwede ba daw siya nga diri siya matulog pagkagabi. So gibalibaran siya guys, wala siya pakatuluga sa mga balay. Every house nga iyang maadtuan, mubalibad yo, dili mo patulog niya. Kay ang mga tao dito kuan lagi kanang dili sila kanang gitawag og hospitable, dili sila madinawaton, dili sila maabi-abihon nga pagkatao. So wala gud siya insert na wala siya naka sulod atong mga balaya, wa siya dawata atong mga panimalay. So ang yang himo kato nga village, doon na may nakapalibot daghang mga kahoy, daghan po mga balagon. So doon ay usa ka gamayng kahoy nga napuno siya balagon. So dito siya sa ilalom tulog. Dito siya, yang purpose dito na lamang siya matulog sa ilalom sa mga kahoy nga daghang nagakatabon nga balagon. So ang iyang manok, ang iyang tong daladala, iyang giukot sa dili kayo layo sa iyang ikatulugan. Unya moto before siya natulog, gidagkutan na niya tong kandila kay mubasa na siya og Bible. Pero sawa pa siya kauman og basag Bible, tingala siya nga doon na may hangin. Siyempre kay niarog sa silalom sa kahoy na mga balagon, napalong ang iyahang kandila. And ato nga time nahutdan na pud siya og puro lighter, last na gutong niyang dagkot. So dili na niya pwedeng madagkutan og balik. So ang naitabo, tulog na lamang siya, nagampo siya, tulog na lamang siya, wa siya ka magbasag Bible. And pagkaabot og alas 11, namat-an niya nga ni kapakapa ang iyang manok. Ang naka-worst pa jud kay dili naman to siya makadagkot sa iyang kandila. Unya moto giadto niya ang gipakapakapahan siyang manok. Pag adto niya didto, wala na ang iyang manok kay gitukob pud ay og ihalas. So insert, nawala niya ang kandila o ang manok. So ang nabili niya ang Bible na lang. So tulog siya
Hangtod nga pagmata niya pagkaugma, mibalik siya sa village kay mangayo siya og puspuro para kung asa na po siya makatulog, makadagkot sa siyang kandila. So pagsusi niya sa village, pagtan-aw niya pagkabuntag tingala siya nga gaaso ang mga balay. Kay di ay anang paggabi mga tuwang gabi o kadlawon gisunog di ay sa wala pud mailhi nga mga tawo. So ang tanan nga mga panimalay dito gipangsunog, giapil ang mga bata, daghang mga patay kato nga village kay naa daytoy mga kontra tumatawana kay di lagi hospitable, dili madinawaton, dili maabi-abihon. So gisunog sa mga lain pong grupo nga mga tao. So nagapasalamat siya sa Ginoo. Matud pa niya, God in His mercy and love endures forever. So ang Dios maluluyon og mahigugmaon og magapadayon ang iyang protection sa ako. So diha na niya realize nga ang Ginoo nagaprotektar gyud sa iya. Ngano man nakaingon siya nga ang Dios ang pamaagi sa Ginoo dili masabtan sa tao ang iyang pagprotektar. Kay matud pa niya, giproteksyonan ko sa Ginoo. Kay wa ko dawata sa mga tao. Kay kung gidawat pa ko sa mga tao, masunog kog apil. Kay sunugon man ito anang paggagabi. So God's protection nga wa siya dawata. Nagtulog man tuod siya sa mga sa balagon o sa kahoy nga gamay. Pen protection to sa Ginoo. Bisan wala siya nakatulog sa maong panimalay. Unya katupong kandila, protection gyapon sa Ginoo nga gipalong pinaagi sa hangin. Kay kung nagsigara po tong kandila, adunay posibilidad nga makit-an siya sa mga tao nga nagsunog. O posible nga adtuon tong iyang area nga adunay kandila nga nagsiga. Unya protection gihapon tong gikaon sa halas ang iyang manok nga mautoy alarm niya pag alas 4 kadlawon para magampo. Protection gyapon to sa Ginoo. Tun kay kung naa pa putong iyang manok, inig taktalao ato every hour, posible putong adtuon sa mga nagsunog og makit-an gyapon siya. So nakaana siya siyang kaugalingon, and everything give thanks to the Lord. Kay mao kini ang kabubuton sa Ginoo. Og niyon siya, God is good all the time, and all the time God is good. So dinhi lang ta mo kutob sa atong sambingay. Kani atong sambingay dun na tay dako kayong moralison nga makuha niini. Usahay sa atong kinabuhi, balibaran kita sa mga opportunity. Sama sa katawo nga ninghangyo siya nga mo dito siya mutulong sa maong mga panimalay, pero gibalibaran siya sa mga tao ditong dapita. So sometimes even Christian o kita, balibaran kita sa mga opportunity. But thank God, but praise God, salamat sa Ginoo. Tungod kay ang pamaagi sa Ginoo, usas pamaagi sa Ginoo nga nang balibaran tas mga opportunity is to protect us, to cover us, protektaran ta niya. Kay basin kana nga opportunity munay maka-destroy sa atong kinabuhi. Sama sa sakataw kung nadawat sa itong maong mga panimalay, maapil siya og kasunog. Okay? So pasalamati ang Ginoo, guys. Kung doon na kay mga opportunity nga para nimo na miss nimo opportunity, wala ka nadawat sa trabaho, daghang mga kapakyasan, wala ka dawata kung nang-apply ka. Praise God, pasalamati ang Ginoo. Protection na sa Ginoo para dili ma-destroy ang imong ginabuhi. And another lesson nga tumakuha. Sometimes kaning naa na sa atong kinabuhi, usahay kuhaon pa pud sa Ginoo para proteksyonan ta niya. Ang kandila gipalong, ang manok gitukob, pero protection sa Ginoo. Motoy naa niya, motoy bililhon kay para niya, pero gikuha to sa Ginoo para maspir ang iyang kinabuhi. And sometimes sa ato apon nga life, even Christian, adunay mawala sa atong kinabuhi. Dunay mga butang siguro nga naangkon na nimo, but naka-question ka nga nung nawala pa itong mga butanga sa imong kamot, sa imong kinabuhi. But what if pamaagi to sa Ginoo para proteksyonan ka? Kay basing ka itong mga butanga, mo hinungdan nga ma-destroy imong kinabuhi, ug mahinungdan nga imong kinabuhi malayo sa Ginoo. So gikuha niya to spare sa imong kinabuhi o para maproteksyonan ka niya. So
Pwede ba ta makaingon nga God is good all the time? And all the time God is good. Amen? God is good all the time. And First Thessalonians 5:18, niyon sa dito, and everything give thanks to the Lord. Bisan unsay mudangat kaninyo, pagpasalamat kamo. Kay mo kini ang kabubuton sa amahan nga inyong buhaton diya sa kang Ginoong Hesukristo. Unang Tesalonica 5:18. Bisag unsay mudangat sa tuwa, magpasalamat ta sa Ginoo. Kay protection na sa Ginoo sa tuwa. And matud pa sa Roma 8:28, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya. Kadtong iyang mga gitinawag sumala sa iyang katuyuan. So nagayon diri igsuon nga nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya. Tanang butang nga midangat nato. Tanang sitwasyon nga niabot kanato naay gibuhat ang Ginoo. Okay? Alang sa kaayuhan nato. Okay? Dili sa kalaglagan, dili kay gisalikway ka, dili kay wa ka uban niya, kung dili balibara man siguro kas mga opportunity, or kung doon naman siguro yung mga opportunity o mga butang nga naangko na nimo apan nawala sa imong kamot, hinumdumi ni God's protection usahay dili nato masabtan. But kini nga sambingay magpasabot ni nimo og nako nga ang protection sa Ginoo dili nato masabtan kay ang iyang protection nagkalaing-laing mga pamaagi. Adunay protection niya nga dili kaniya dawaton, mga apply ka sa mga opportunity unta. Doon na protection niya nga kuhaon niya ang anaa sa imuha. Grabe no? Praise God. Dalaygon ang iyang pulong karon. So kung na-bless ka nini nga sambingay, paki-comment lang sa atong comment section. And be sure nga nakasubscribe ka kung bago pa kaniya channel. Kaya daghan pa ka itong mga sambingay nga umaabot guys. Okay? Disclaimer ta sa atong sambingay. Ang Dios ang pasidunggan sa atong mga sambingay. Ang pulong atong mapasabot o iya ang tanang dungog o kahimayaan. Salamat guys. Kita-kita na punta sa ato ang next nga mga sambingay. God bless.